Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Ayaw ka bala ka, Opre. Akong sultihan ana nga mong anak. Ayaw ti, uy. Kawaw ba ya? Ubre, will you marry me? Oh, Agapito? Akin nila sang sing-sing nga pik ha, kay wa pa man ko'y napalit. Agapito, tinuod ba yung magisulti? Kuwang gisis pagtuoy. Ang sing-sing ray pik, pero kining akong pagbati nimo, ha, legit ni, dili ni scam. Unya, unsa man, mosugot ka? Akong dili pud ko mamugos nimo. Agapito! Buhi ko, Ubre. Ayo ko gaksa. Grabe sa di mo nakagakos na ako. Hugot man kayo. Anak, sultihan ako si Rinaldo bahin sa imong marriage proposal kang Obre. Liwat kagyud sa imong amahan. Anak kagyud ni Rinaldo. Wah! Bau ada rin siya, oy! Ini, si Chip o Jerax mo yun. Alampong naman si mong ilong. Uy, karaghan nila. Baho ang siya. Mulang, baho kayo. Mas baho kang kalag. Oh, uy. Gano ka, Chip? Manaman kong pangihi na ni. Mugawas ako din eh. Ayaw kalihing pultahan, Chip. Mugawas na ko. Dili ka na magkagawas. Gabuhi din ipik to. Sa Chip. Magkagawas ka din eh. Nga usan ka patay. Unsa? Dugay may gawas balik sa CR si Migo Picto. Mangihira, dyan dugay kayo. Papasok. Ako sang pabanaw si Bay Boss. Ako siyang pakaon. Kung paan ko na. Nakita na pala ko nga nagpaingon sa CR ang mga mata-mata ni Chef. Dali ko. May pag-ako siyang kiuban na. Mga bata-bata, unsa pa inyong ipabot? Kini, si Chip o Jirax mingon. Das magina dayon siya. Pusto na! Gusto na! Kalag! Patyan ka na! Patyo di ka dito! Si Bus, huwag ang akong kasangga sa senda! Mayo! Mayo! Bus! Nanong niali magkana ko? Ikaw hinoon ang nadunggaban! Bus! Unsay yung gibuhat ni Bus? Gipatay! Klaro, anak! Pweh! Bus! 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 Anong niduol maga? Ikaw na hinoon na dunggaban! Kumpiyansa maga! Boss. Di ka pa mamatay, boss. Dili pa. Ayaw piyungan imong mga mata. Bukha ang imong mga mata, boss. Tabang! Tabang! Tuwa ng ambulansya ang kakikargahan ni boss. Ay, ayaw na siyang pati ang Ginoo. Tagig laing gayon si boss nga makakita pa sa siyang pamilya.
Demonyo yun si Chip Ojerax. Demonyo yun. O saan yung balita? Patay yun, unsa? Buhi pa si boss! Buhi pa! Unsa? Ayaw kong ilarapik to. Patay na to si boss kay daghang dugo ang miagas diyang gidunggab siya. Magkabaw sa minimo, Chip! Magkabaw sa minimo! Kini, si Chip Ojerax mo yung paus lang pikto. Magpakasal ka na ni Obre Agapito? Ay, unta pa. Oh, nganong naunta man ha? Waman ko'y kwarta'y kagastos kasal. Nak, ni ako, andam kong musuporta ni mo. Ikay mo gastos among kasal pa? Kinsa pa man di ay. Ako gyud. Kami si Mama Carmela ni mo mugasto. Yun na, kanus amang ka magpakasal. News! Paper! News! Paper! Ayot, kapalit ako pamantalaan. Ay, di na sa akong suki. Hut na nalimig palit man ang iyay. Hala na, unsaon na nako. O sa nakabuk akong palitan ay bayat. Okay. Yun naman ang iyay. Salamat, dawatan ng bayad nako. Salamat, salamat. News! Paper! News! Piniriso, dead on arrival. Gidunggab sa kauban nga piniriso. Hala, tempa. Hala, dagway man kining undo. Hala, mapauli dayon ko aron mahibaw ini si Nandeng. Mamay ba ko naman ako Agapito? Mamay? Mm. Kinahanglan pa di na. Ako suksiyas mama. Us papa na, Obre. Kanus aman? Kamoy may baw kon kanus amo mamay. Sige lang. Sultihi lang unya ko kon kanus aaron. May baw sila si mama o papa nako. Mama Carmela, Lala Dolor. Unsa man ang mamay? Ay, kanagong madukas bay sa babay. Bay sa babay. Unya, makigatubang kas ginikanan sa babay. Ingon na di na. O Agapito, unya magdakag pagkaon. Doble na. Unsay doble ba? Doble ng gasto ba? Inikasal, mo gasto pa sa pagkaos mga bisita. Unya kung mamay, mo gasto na pod. Ay, ingon ana, mangyod na apo. Inigabot ni Papa Rinaldo nimo ako siyang sultihan. Kanus am ka mamahay ni Obre. O saan naman kayo balita ni boss? Buhi o patay na baga siya? Bangang sa ilong. Marag. Simba ko taon, simba ko. Marag yun sir mabuhin ni Boss Bayabay. Kay, tagan siya agi sa dinunggaban ni Kalag. Animal. Demonyo yun si Chip Ojerax. Saon, gusto mong maghari sa tong silda. Mga rin kamot, siya ga. Mawa kita siyang palibot. Mo, kinahal na magbantay kita, abay-abay ha. Abay-abay pikto. Nandeng! Pasilan, kinain siya kong gibati nga nakabasa sa balita. Nandeng! Ha, mapod ng tawhanay! Deng! Kamusta? Ngano ka ba ina? Ayaw pa rin mo nagsaok naman ka. Nagkapalit ka sa atong konsumo. Wa, makompletan na kong palit. Ay, kanagdali na kong paulit din eh. Awa. Basa ha. Basa sa Sumay balita. Nagkapasa naman ka. Kasulti na lang. Ay, pasilan nanding. Awa na kong kining pamantalaan. Dagway kining onda. Ay, sabi daw na. Ngano man ang butang mo na pamantalaan ng dagway. Gipatay siya, Nandeng. Hunsay, pagtarong diha iagod. Basahan ta ka, basahan ta Sige, ka. sige. Pinereso, dead on arrival. Gidunggab sa kaubang pinereso.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!